Gwapuhan na nako, oy. Labi nakagway katapad. Lainag may kaobantang maot sa balay, eh. Damay ta. Masira ang atong performance level. Ay kupabati-bati habas, makapagtikaan ng gunaron. Oh, nganong masuko man ka? Ikaw day akong giingnan. Basig tinuod siguro, kay nasuko man ka. Asa man di ka? Ngano nagilis man ka? Na ako'y pamisitahan. Unsa man, pwede na ni akong sulot yo. Pwede na na. Pwede na na pangharas. Namateng kanding. Ayaw pagbinuang yo. Kay pamisita ni ang akong tuyo. Seryoso ni siya. Ayaw pag yaga-yaga. Kanang gugma dili na mayaga-yagaan. Unya na, asa man di ka misita di ay? Sa ilahang kuan, tikyang. Matay, ayaw hapon niyong pili kay si Tikyang mangyod. Sigurado, sugton kay kana, kay biyuda naman na. Ayahay kay kana, dagko ka na kalubian. Unya, kitigulang naman na ron, dali kay ka makadawat na nagbahin. Ay dili yo. Ang akong ingon sa imuha ganina, mamisita ko sa ilang tikyang pero ang iyang anak akong pamisitahan. Sus kung si tikyang raman purya gaba, may pag-imuha na lang siguro na iyo. Aw, iya ding anak imong panguyaban? May pagmagurong ka kay bata, paano pa na ako mag-eskwela? Ay, siyempre, bata gid na ang akong panguyaban. Kay alang-alang man, tigulang ang imong panguyaban. Mga tigulang mag-uyab-uyab. Basta, ilang gid sa guyab-uyab gidron kay isod kay panahon karon. Kay makakuit lang kay karong gamay. Pamalay na yun. Nya, usa man imong hauna na umang kay hayop mabinuhi. Kadagag hayop ka na dahil naglingkod sa balde.